sa balaang pulong, ayaw pagdali sa pagbasa lamang. Huna-huna ang mata, pulong, kay dito ang giya sa kinabuhi. Pagampo una sa Ginoo, aron masapta ng kamatuoran. Ang Espiritu magtudlo kanimo sa kahayag sa iyang pulong. Unsa pagtuo ng Biblia, basaha uban sa pag-ampo. Hinumdumi ang mga pulong niya, kay maoy lampara sa dalan mo. Tuni kini adlaw o gabi, ibutang sa kasing-kasing mo. Ang pulong sa Ginoo giya sa tanang lakang sa kinabuhi mo. Kung adunay lisod sa ton, ayaw kahadlok sa pagpanutana. Ang kamatuoran makita nimo kung magpadayon ka sa pagpangitay. Ang pulong sa Dios buhi ug gamhanan, nagbag-o sa kasing-kasing sa tawo. Kung imo kining sundon ug tuohan, ang kinabuhi mo mausab gayud. Unsa pagtuo ng Biblia, basaha uban sa pag-ampo. Hinumdumi ang mga pulong niya, kay maoy lampara sa dalan mo. Tuni kini adlaw o gabi, ibutang sa kasing-kasing mo. Ang pulong sa Ginoo maggiya sa tanang lakang sa kinabuhi mo. Sa matag adlaw nga imong basahon, ang gugma sa Dios imong mabati. Ang Biblia mao ang giya nato, padulong sa kinabuhi. Walay katapusan.